musimba ka o first Sabbath, mabalik na po kasunod bulan, first Sabbath. Schedule ba? Tawo man sa isa, murag ibu suruh sa siya. Akong iwan binsan mga kaigsunan, sunod na po, schedule na po, simba, schedule mga kaigsunan, kini, igok ta ni ini, dili regular nga pagtambong sa simbahan. Samot na mga kaigsunan, kung akong dumaga di siya, kana bitaw, schedule bitaw sa kini nga tiniusang nga pagsimba, sa ato nga fellowship, no? Ang atong general rule, basta fellowship, malipay ta mga kaigsunan nga makitanay sa mga kaigsunan nga naa na kasalain nga dapit tungod kay usali nga makahatag kanato og pagpadasig makita og mga panagway sa uban nato was amang trabeta magkita nya malipay gyud ko mga kaigsunan nga makit-ad mo perfect attendance ang matag churches, no? Ang pumaypayan o ang bagong silang mga lagyo, mga kaigsunan, gipaningkamutan yun. No? Gipaningkamutan ang ilang pagtambong every fellowship. No? Sunod, mga kaigsunan, habasin na ikaw mga niha, pero tingin pa, ang bato-bato sa langit, ang tamaan, sana magbago. No? Pero praktikal mong yun mga kaigsunan, basin pa na, manaigo di ay ta, niini, mga igsuon. Sunod, ikatulo, kana bang nagkagamay ang imong pinguha sa pag-share sa pulong sa Ginoo? No? Nagkagamay ang pinguha sa paghisgot sa kining ebanghelyo. Mga kaigsuonan, hinumdumi nga ikaw ug ako gitawag sa kini nga Ginoo. Aron nga ang kaluwasan mapahat nato dito sa uban, gihimo sa Ginoo mga kaigsuonan nga siya usa ka soul winner. Ang mga sumusunod unta pod niya nga nag-angkon nga nagsunod sa iyaha mahimo pod niya mga kaigsuonan mabatnan pod nato ang kinaiya sa pagka soul winner. Mahimo ni Jesus Christ, mahimo sa Dios nga walay aid, walay tapang nato. Pero dili na mo'y paagi sa Ginoo mga kaigsunan tungod kay gusto niya nga ang tanan nga mga katawhan nga nag-angkon diha sa iyaha mga igsuon mahimo usab nga kabahin ta sa pagsalmot sa maayong balita. Amen. Mga igsuon, ang Seventh-day Adventist Church dili basta-basta nga iglesia nga sama sa uban. Tungod kay kita prophetic nga simbahan, mga katawhan nga adunay tumong, adunay purpose nga nganong gitawag ka sa Ginoo. Kay kita mga kaigsunan ang maghatag og kinaulihang mensahe, paghatag og pagpasidaan sa mga katawhan nga maandam sila pagbalik sa Ginoo. Pero kung wa na ganitay kanang gana mga igsuon sa pag-share sa mensahe sa Ginoo, nan mga igsuon hinumdumi nga kini mga ilhanan nga ikaw nag-anam o kini nga kaayo. Akong i-flex ang mga batagabang sila mga kaigsunan through the effort of elders, no? Nakabingwit mga kaigsunan sila o kini nga magtiayon nga ilahang itugyan ang ilahang kinabuhi diha sa Ginoo. Karon nga bulan ato na sulayan sunod bulan kining discover your way with God. Ang importante mga kaigsunan nga ato makaminsahe ta, makashare ta mga igsuon, makashare ta sa pulong sa Ginoo. Next, kaupat dire palabihon ang kalibutanon nga butang kaysa sa Ginoo. Mao ni ang ikaupat mga kaigsunan.